Korean Drama presents Handu Manan So Sa Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Mati City, Davao Oriental nga tumatatampo nagdasangan nga Noel. Recorded by X Thunder Gaming. Gupag yung lilit eh. Ay! Yawa na ba eh? Saan ka ba yalan? Imungugib ko yun. Kanina na ko sa tawag ni mo. Huwag ka maminaw. Saan nga, busy ko sa akong cellphone ko. Ingon pa nila, kana ko nung bungol ko nung gwapo. Apil di ka. Kisa mo ginaging kabisihan ni mo ba? Cellphone. Uy, hala. Kadyut. Picture lagi na ni Lilith lagi. Siya bito ni bay? Ay ka. Agoray. Ibugas ni Lilith. Oo bay. Pero mauwa ko mong yab ni mo. Wow. Noon sa man taong ka, oy. Kung dili ka magkasulti niya sa personal, chati. Ha? Chati. Pag-chat sa, aron nga mahibaw ka kung unsa iyang reaksyon. Murag sakto si Bay Alan. Mayo tod nga akong chatan si Lilit. Aron kung masuko siya nako, sa chat ra. Enwil, Bay. ipangita ka ni Lilith. Ha? Nga naman. Rumot lang. At tuwa dito ka. Tuwa sa ilahom sa mangga. Lit, may tuyo ka na ko. Imo ba kung gibugal-bugal Noel? Ha? Wa man. Onya, o sa mo tayo mag-chat na ako. Nood mo to. Dili rin ba ko ganahan nga panguyaban ko sa chat? Kung manguyab ka na ako, personal ako. Ayaw i-chat, dili ko ganahan, ana. Oy, Lilit, kredit lang. Lilit! Nasa to pa, palpak. Pero tingin palpaka ba eh? Tagloy ya. Maayo ana, no? Panguyabi sa personal. Hi, Lit. Ay, wa ba ko maka-istorbo na mo, Lit? Wa man. Yes. Kuan ba, Lit? Nando ko ituyo ni mo? Unsa man na. Sa akong gichat ni mo ba? Tinuod ba ito, ha? Dito bugal-bugal. Mauulang ko musulti ni mo sa personal. Pero, wa ka ganahi sa akong chat ni mo. Pwede man nga akong isulti ni mo din nga. Love ti ka. I love you. Ayaw ka sa kulit, ha? Tinuod nga love ko nimo. Oh, Lilit. Mani akong gusto. Ngayon mo kusultihan sa personal. Ha? Nga sa ato pa. Imo na kong gisugot. Oh, Noel. Uyab na ta. Thank you, Lilit. I love you. I love you too, Noel. Recorded by X Thunder Gaming. Mahinoon, nagisugot na ka ni Lilith. Di pa isabi daw kay Kubay nga. Nagkauyab naming Lilit. Pastilan. Congrats, bay. Lit, Unsa man? uyab naman kita no. Ngano di ay? Kuan, kanang... Pwede mo kiss? Pag sure, uy. Diyan ginugot. Kiss rin ito. Di ko, uy. Napali makakita na to. Wa may tao good. Sige na po. Di lagi. Da! Nakisa lagi. Uy, kawatan ka ha. Ha? Ano sa kawatan?
Nangawat mo kag-kiss, be. Di kawatan ka. Ngisi lang ay. Sorry kay Lit, ha? Labot na lang ka. Basin ba manguyab kag lain na wala? Uy, nga nugutang nga mga uyab mo ko nga. Kagwapa sa mong uyab, ha? Bantay bitaw? Gusto ka mudagan sa panahon dit sa? Sunod semana, graduation na to. Maog yun. Asa di ka mo eskwela college, Lit? Na, papa ko may bao eh. Mag-agad pa ko nila mga magpapa. Noel, karon nga nahuman naman ka sa high school, nagkasabot mi ni Papa ni mo nga ato na ka sa Cebu mo Eskwela College. Oh, ha? Oh, nga naman ka? Dili ka ganahan mo adtog Cebu? Ma, di pwede nga. Anila ko din ni sa ato mo eskwela. Adtog yun ka sa Cebu, kay si ate man nimo mo gasto sa imong pag-eskwela. Maong pangandam kay palargahon ka nako sa Cebu. Mo rin kong biyaan din eh. Wako'y mahimo ulit kay may gusto nilang mama nga adto ko sa Cebu mo eskwela. Ikaw, asam di ka mo eskwela. Anira sa ato. Amping din niya. Magtawgan na ilan niya ta. Ikaw sa amping dito. Ay, pila pa lang gani ko kaadlaw nga nalayo ni Lilit. Mingaw naman kayo. Ingon ini de ang bation kung malayo kasi mong uyab. Kumusta, Lit? Nia, mingaw kayo ni mo. Parehas dito. Ako sab, mingaw kay ko nimo. Ayaw pang itadaglain ha. Siyempre. Ikaw sa ba? Ay pangitaglain dia. Paabot ako. Oh, no. Imo tong uyab imong gikasulti? Ote? Dong, magsabot ta ha. Ha? Ano sa mati? Ugma, sugod na sa klase. Dili ko gusto nga magsige kag tawag-tawag sa imong uyab ha. Oh. Ha? Kung gusto kang mahuman sa imong pag-eskwela, likayi nga magsige kag kontak sa imong uyab. Oh. Focus sa imong pag-eskwela, dong. Ote. Mauday nga dili naka-reply sa akong mga message. Kaya gibawalan na din kasi mong ate. Ulit? Pasensya na. Okay ra, oy, Noel. Nakasabot naman ko. Sige. Focus lang sa imong pag-eskwela. Kusog agdagan sa panahon eh. Sunod tuig. Fourth year college ako. Manang hindi kong ate nga mapauli ko sa Davao. Total, bakasyon pa man. Salamat indag kay ni anagid ko sa mong dabit. Di na sa kong pauli sa amo. Muadto ko silang liulit. Ako siyang surprisahon. Noel? Ikaw? Oh, ako na eh. Uy, noon sa mukha nga... Huwag ka malipay nga naabot ko. Kuan? Nanangid ko sa kong ating mubakasyon din sa ato kay... Mingaw na kay ko nimo. Lilit. Mingaw kay ko nimo. Ayoko gaksa. Ha? Noon sa mukha. Dili na ko angay ni mo, Noel. Ha? Nga naman. Tungod kay minyo na ko. Lilit. Ugin sa imong bana. Ako ba'y? Bayalan? Kadiyot sa ha? Naglibog ko. Nagminyo mong duha? Oo, Noel. Ang saan mo ni pagkahitabo ha? Naundan ko sa ko pag-eskwela. Kay wani ka gastong ako mga ginikanan na ako. O gisakitan sab ko kay dili na ka makontak na ako. Og si Alan lang ako kasumbungan sa kahuot sa akong dughan. Hangtod ka. Hinahinay rin ako hanggang akong buot niya. Unsa? Sorry kay bay.
Dili na ko tuyo nga ilugon si Lilit gikan nimo. Pero nahigugman na sab ko niya. O bago lamin nakasal. Kinuo ko. Kasakit ng nahitabo sa akong kinabuhi. Sakit kini. Wa ko magdahom nga sa akong pagpauli sa among dapit, naminyo na day si Lilit. Ug sa ako pagyud nga amigo. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao katumay higalang kaagi ni Noel nga taga Mati City, Davao Oriental. Uban sa awit ngayon kapangayo awit nga rikulan. Don't cry, Johnny. Ang mong kaagi gibata na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gadapit sa papeda sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.